plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi. Mayo nga gabi, mayo nga pakiguban. Welcome na usab sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanatong tanan, iya kitang gitagag kadaugan, kalampusan, panalangin nga ato gayong nabatunan ni ining adlaw. Sa ato nga pag-uban mga igsoon, ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga may tag-iya sa among kinabuhi, Dios nga mao'y tag-iya sa tanang mga butang sa tibok kalibutan, makita bisan gani ang dili namo makita, kining tanan gikan kanimo. Og kining tanan alang lang usab kanimo amahan. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa kadaugan nga namong naangkon, sa kalampusan nga among nahimo nining adlaw. Nagmalampuson kami tungod sa imong pag-uban kanamo, tungod sa imong pagbantay, pagproteksyon kanamo. Imo kaming giatiman, walay nakulang kanamo Dios sa unsa may among gikinahanglan. Padayon nimong gitagbo ang among gihangyo kanimo. Ang among mga gikinahanglan wala gayud nalilong kanimo, padayon kang nagatagbo sa tanan. Busamahan dawata o Dios sa among mga pagdaig, ang among pagpasalamat. Din nga sa among karong nga panag-uban, imo na usab kaming panalanginan. Panalanginin na usab kami sa imong mga pulog, mga mensahe nga mo karong masabtan o makatunan sa among panag-uban. I declare blessing sa matag usa nga imong ipasinati kanamong tanan. Salamat Lord sa panalangin, sa kadaugan, kalampusan o kalawasan, og labi na sa mga pulong nga maoy moabot sa matag kasing-kasing sa mga tao nga
minghatag og panahon sa pagpaminaw kanimo amahan. Bless Ginoo matag usa in Jesus name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa to programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nagsunod sa itong programa pinaagi sa ato ang FM Station 101.3. Maayong gabi, maayong pagiguban, ilabi na sa mga kaigsuonan nga nanukad diha sa sitio Tubod. Maayong gabi ni Brother Moses Cardinde ug ni Brother Pedro Arsula. Maayong gabi kaninyong tanan, Brad. Maayong gabi, may pagpaminaw, ilabi na sa atong igsuod diha sa proper Sardinia, Brother Dondon, maayong gabi og maayong pagiguban ni Brother Johnny og ni Sister Christy diha sa Sitio Linao og sa Sitio Ampak, mga kinkinita family, maayong pakiguban og ilabi na sa itong mga igsuonan nga nagpuyo diha sa Sitio Kalatagan, Barangay Tolosa. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Maayong gabi, may pagpaminaw ato mga kigsunan nga nagsunod sa programa diha sa Sitio Pantag ug ilabi na gyud diri sa Sitio Kalugtugan. Maayong gabi. Maayong gabi ni Brother sa mga brother and sister. Og maayong gabi ni Tio Jose, Tia Rita og ni Brother Ramon, Ate Elby. Maayong gabi sa mga De Villieres family. Ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Paring Joel. Sige, magulan-ulan gaw. Karong panahon na nindot kayo kung init-init nga sabaw. Mayong gabi ninyo diha gaw, Paring Joel og Maring Cura og ni Day Familia og ni Dong Albert. Maayong gabi igaw. Og mayong pagpaminaw ni Noy Serapion Kinita. Mayong gabi ninyo diha, Noy. Kumusta mo diha? Ang Dios paday magpanalangin sa itong pagikuban. Dalaygon ng Dios magpanalangin og uban sad ni Brother Roger Kinkinita. Mayong gabi. Mayong gabi sa tanang Tamayo family. Og mayong gabi usab sa tanan nga mga nagsunod sa itong programa pinaagi sa FM Station 101.3 nga walay laing naglanog-lanog diri sa kabukiran kundili ang number 1 sa inyong dughan nga mao ang atong FM Station nga walay laing gisgutan kundili ang kaluwasan. Mayong gabi, may pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nanukad sa naglaing mga lugar. Ako raning tagaan niya pagbasa o niya uban. Pero sa mga request dili lang gyud pod usa ko makahatag mga kaigsuonan kay dugay-dugay man ko nakasugod. Wala kay ko makasugod dayon. Si Rick Lazaga Artaho. Good evening, Pastor watching from Davao City. Request kong kanta Lahutay, Pastor. Salamat sa pagkanta. God bless you, Pastor. Pasalamatan na rabadaan. Sige lang. Ato rin nga paspasan mga kaigsuonan sa pagbasa inyong mga mensahe. May gabi ni Sister Gingging Simpron og ni Eric Calardi. Good evening, Pastor Gideon. Happy blessed word of God, Pastor. Great ko sa akong mga brother Chusin, Bro RJ og sa tanang Calardi Amparado family. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sasi Kundi. Si Pastor Jerwin Limpahan Badoy. Mayong gabi, Pastor Gideon, dalaygon ng Dios. Mayo nga pagiguban sa atong igsuon pod nga naghatag pod panahon diri sa atong programa murag Kinoriano man or murag Kinoriano gani. May gabi ni mo diha sis or Brad Bakaha. Di man ako malantaw ang imong profile. Si Chieford Paila, maayong gabi, Pastor from CDO. Cagayan de Oro. Maayong gabi. Og Sister Gingging Simpron, maayong gabi, kumusta og sa tibok mong pamilya, Pastor dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Lunita Dayokos, maayong gabi og ni Inday Dorlin Incabo Tinsay, maayong nga pagpaminaw ni Ubiris Gina o Girly Salvia Pigalan. Good evening sa Ubiris Gina, ikaw ang kusog kay request no. Mayong gabi ni Noel Cadelina Aliones. Mayong gabi, Pastor. Og sa tanang naglantaw sa pulong mo kinabuhi ko request og kanta Dili Kabayran. Mayong pagpaminaw ni Sister Teresa TC. Mayong gabi. Evening, Pastor. Uban imo family musta mo diha? Gikan ni Uviris Gina. Oy, okay ra gyud kaayo me.
Salamat kayo sa inyong pagpungos na ang Dios magpanalangin usab kan ninyo diha. Mayong pagpaminaw ni Daniel Arburo. Ayong gabi, Pastor from Samar, San Policarpo, Eastern Samar. Palihog kog share sa ato nga programa kay after 30 days kini nga maong live recording mawala raman sad ni. Pero siguro gitag live mga kaigsuonan kay inira magka abtan og 30 days ilaram pa automatic nga mapapas ra diri sa ato ang account ang pulong mo kinabuhi ko. Unang mitras wala pa papasa ang ato ang mga pakiguban, i-share nato, i-share. Mayong nga pagiguban ni Diana Maritilin og ni Duna Dakiado Tabuada. Mayong gabi ninyo diha sis ato igsoon nga nanukad sa Hong Kong. Mayong gabi pastor uban sa imong pamilya dalaygon ang Dios minaw na pod ming tanan. Salamat sa Ginoo si John Sili Madin Masaglad. Mayong gabi may pagiguban ni Inday Dorlin Incabo Tinsay. Good evening pastor. Awit makalangit kinsa ba ako? Sige ako rin isip ang inyo mga awit makalangit nga request. Kay kung dunay oras pa niya ako rin pagtagad. Si Linda Onak, paayong gabi Pastor Watsing from Tabuli, South Cotabato. Musta mo diha sis? Maayong gabi ni Vilma Garlit. Maayong gabi ni Nasaria Pagaran. Ug sa Marites Hinon. Maayong gabi Pastor human ako dialysis. Ganina kapoy kaayo pastor, share na lang nako nimo ang akong gibati. Tagaan ka sa Ginoo kusog labos sa tanan paglaom nga di mawa. Si Jenaline Rico Wagas, blessed evening Pastor Gideon, gracias sa Ginoo. Si Diana pod pagpasubay usab sa imuhang programa Pastor Gideon, dalaygon ang Dios matag usa ka natong tanan. Si Gmart Villanueva, mayong gabi Pastor Gideon, dalaygon ang Dios ni ining matahom nga kagabhion. Salamat sa pulong sa Dios nga maambitan kanamo karon imong gisabwag sa kahanginan. Salamat sa imong kinabuhi kanunay kang gigamit sa Dios ang panalangin kanimo og ang imong family ug sa tanan nagsunod sa imong programa dalaygon ang Dios. Shout out Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Mayong gabi, may pagpaminaw, may pagpanyapon, mayong pagtumbaya. GPC Santiago matod pa. Good evening Pastor og sa tanang naminaw. Niining imong programa Pastor. God bless sa tibok mong pamilya. Siyempre akong duha ka anak si Adonis King Santiago og sa tibuok kong pamilya og sa tanan Pastor request kog song Gaksa og thank you Pastor. Sige. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni John Sili. Ni Albert Pakatang, maayong gabi Pastor. Og sa imong pamilya sa tanang nagsunod kanimo Pastor, dalaygon ng Dios magpanalangin ka natong tanan. From Anupog, Pinamungahan, Cebu. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Pagatpat. Mayong gabi kanimo Pagatpat. Si Erlinda Laguros. Ayong gabi Pastor, greeting from Laguros and Lipag family from Torel, Davao City. Sister Gingging Simron matod pa Pastor, mangayo kog complete address diha sa inyong lugar Pastor. Salamat sa dalaygon ng Dios sa tanang pagpatalinghog. Ako rin i-message niya Sister Gingging. Si Marla Im Idoyan, good evening Pastor. Si Pastor Carmen Mahilom, maayong gabi ninyo diha Pastor. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan nga sunod sa programang pulong mo kinabuhi ko. From Sudlon, Cebu City. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Norim Aliano Ganyulon. Og maayong pagtumbaya og maayong pakiguban og sa atong igsuon alagad sa Dios Pastor Dante Royce. Ayong gabi Pastor. Hapit na gyud mahuman inyong simbahan. Ato nang simbahan Pastor. Kabisita ka dere ato ning simbahan.
Mayong gabi ni mo, Pastor Dante. Ang Dios magpadayon pagpanalangin og ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa Konsolasyon, sa Liloan, o sa ato mga kaigsuonan diha sa Compostela. Mayong gabi. Mayong pagpaminaw, mayong gabi ni Angelo Sasa og di Brother Joseph Pinuparan. Bro Joseph, bisita pod karong Marso City diri bro. Murag daghan gyud ni nga ato makigsuonan diri kadi tanang mga pastor nga nagpabilin. Maoy magkahimamatay. Ingaw na pod ko sa imo ang smile. Smiling kay ni Brother Joseph Pinuparan. Si Pinky, maayong gabi Pastor Gideon sa tanang naminaw karon sa pulong sa Dios. Dalay ko ng Ginoo, hallelujah. Maayong gabi ni Joselima din. Maayong gabi Pastor dalaygon ang Ginoo. Makanunay kay siya ang tanang buhi kakanunay sa matag usa kanado. Si Albert Palomar, maayong gabi Pastor Gideon. Thanks, makadungog na pod ko sa pulong sa Ginoo. Request ko katapusang dihog. Oras sa ito programa mga kaigsuonan alas 8:09. Niabot na og 68 ka mga messages. Unya lang nako ni basahon ang uban. Yung mga request siguro unya na pud nako ni taga-anong pagtagad. Sige ako sa ding dali og gamay no. Ako sa ding taga pagtagad og ubang pang mga mensahe para ako gyung mabasa pud ang uban. Si Gmart Villanueva, request awit makalangit lahutay og matud pa si Josely. Mayong gabi Pastor og shout out po gikan sa Malabod, Sarangani Province. Dalaygon ang Ginoo. Si Pastor Carmen matud pa Pastor request kog kanta makalangit Pastor pulong mo kinabuhi ko. Si MF Sunshine. Good evening Pastor Gideon and to all viewers. God bless. Si Akira Manukan, maayong gabi. Si Pastor John Real Kitudlas, maayong gabi Pastor, live na karon sa Shiny FM 101.3 Alcantara. Maayong gabi ninyo diha Pastor. Maayong gabi, maipagpaminaw, maipagpanihapon sa talabang listeners sa 101.3 Alcantara, Cebu. Shiny FM family diha sa atong makigsuonan diha sa Alcantara. Maayong gabi, maipagpaminaw ninyong tanan. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin kaninyo. Atong pasalamatan ang Dios diin walay hunong siyang nagpanalangin kaninyo tungod kay diha sa inyong lugar ibutangan sa Ginoo og FM station ug alagad sa Ginoo matinud-anon. Maayong gabi ni Ibrahim. Maayong gabi Pastor. Salamat kay nag-live na pod ka. Paminaw na pod kami bag-ong mga pulong. Maayong gabi ni Tata Kutanda. Good evening Pastor from Tata Kumanya o Maragusan, Davao de Oro. Sige, nahinay ko diri mga kaigsuonan. Ablihin na inyo hang balaang kasulatan. Ato nang sugdan ang pagpatilingog sa pulong sa Dios diha sa unang Pedro kapitulo 2 na ta. Versikulo 1 hangtod sa versikulo 3. Ablihin ninyo ako nagtuo nga daagi mo Biblia kay lisod pod kayo ang usa ka magtutuo usa ka Kristohan kabalong mabasa niya way Biblia. Libutan siya ang Diyos sa balaan. Sulit ako siyang laygot ibayaw uban sa pagsayaw pagkapat sa irong gamon. Can you please ako sa langit umiyaw sa walay kamulaw lukso kauban ni Kristo. Sulit awitin ang hari kasali na siya musuli mismo sa kinabuhi mo. So ato na ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios mga kaigsuonan ug ako kamong gihangyo sa pagkuha og pag-abli sa inyong Biblia nga gisulatan sa mga pulong sa atong buhi nga Dios nga maoy mo giya nato ug maoy mo mudumala dapat sa atong ginabuhi. Ug padayon akong gihangyo matag usa nga kanunay ninyong i-share ang ato ang programa
Kay sa inyong pag-share mga kaigsunan, dako kay nang makaingon tang kaabag na buhat sa buluhaton sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod sa 3. Ang gihisgutan din mga kaigsunan, naghisgot siya sa kining pagtubo or mutubo. Mga pamaagi aron ang espirituhanong bahin sa atong pagkatao mutubo. Kung maghisgot kay nag-espirituhanong bahin, naghisgot ni relasyon sa Dios, naghisgot ni sa ato ang pagsalig, pagtuo ug pagsunod pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang panahon nga ato ang utingkayon, susihon ug ato na usab eksaminon atong kaugalingon kung mitubo ba ta. Ang usa ka tanom nga mutubo doon nagyoy kausaban. Ang usa ka liso nga imong ipuga sa yuta nga mutubo, muturok siya nga magtubo, makit-an nimo ang kausaban. Ang kausaban dili pa us-us kundi pataas. Dapat ang atong espirituhanong bahin nagkaduol ta kanunay sa presensya sa Dios. Kanunay tang paingon sa Dios, dili kay nagkalayo ta sa Dios. Dapat damurtang nagkaduol sa Ginoo. Versikulo 1 hangtod sa versikulo 3 ang mauni ang bersikulo nga ato karong hisgutan atong dunganan sa pagbasa. Busa biyain ninyo ang tanang daotang panghuna-una, pagpamakak, pagpakaron ingnon, pagkamasinahon o pagkabugal-bugalon. Sama sa mga bata nga masuso pangandoy kamo sa lunsaing gatas sa espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. Kay natilawan ninyo ang kaayo sa Dios. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag-usa nato kakinabuhi. Atong hisgutan kining pagtubo. Sa ako nang gikaingon, kon ang ato ang pagpangalagad nagtubo ta, matagkaron og niya dunay kabag-uhan, kausaban ngadto na sa pagkaduol gyud sa Ginoo. Dili kay kausaban nga ngadto sa pagkalayo sa Ginoo. Kay may tabuan na mubalik tas daan natong kinaya, daan nato nga hitsura, daan nato nga bisti nga mao ang kinaya. Ato ning tagsa-tagsaon mga kaigsunan kining maong bersikulo. Tulo ka bersikulo nga ato karong hisgutan. Bersikulo 1, bersikulo 2 hangtod sa bersikulo 3. Ang bersikulo 1 mga kaigsunan, diha nato makit-an ang sugo sa Dios pinaagi kang Apostol Pedro. O kining maong mensahe atong hinumduman nga para ni sa tanang mga katawhan sa Dios, para ni sa mga tao nga nangalagad sa Dios, o para ni sa mga Kristohanon, para nimo ni, para nako, para natong tanan. Kining maong mga mensahe gidasig yun ta mga kaigsunan nga mutubo ta, mulambo ta, muuswag ta. O dunay mga pamaagi nga gipakita dinhi aron ta mustubo. Usa sa mga pamaagi mga kaigsunan aron ta mutubo mga kaigsunan kus Ginoo, pagbiya sa dautan. Pagbiya sa tanang dautan. Unya gipisa-pisa dinhi kung unsa ang mga angay natong biyaan aron mutubo kita. Kaya ang usa ka tanong mga kaigsunan nga tapdan siya og sagbot, dili kay siya makatubo. Kay kung doon na may mga abono or fertilizer mga kaigsunan nga imuhang ibutang sa tanom nga imuhang gipugas, unya daghang mga sagbot mga igsuon, dili kay siya katubo. Ang sagbot nga gipakita mao kining mga daotang mga kinaiya, mga daotan nga mga pagbati
mga daotang panghuna-huna or mga dautan nga mga tinguha or mga batasan, mga binuhatan. Kay kung naa manggod na sa tao mga kaigsunan, dili gyud katubo ang tao diha sa espirituhon nga bahin. Magpabilin siya nga wa gyud mo tubo. So dili maayo mga kaigsunan ang usa ka Kristohanon dili mo uswag. Kay kung dili mo uswag ug dili mo tubo, sama sa usa ka tanom nga dili mo tubo, ang mahitabo ana dili po na kapamunga. Kung dili siya kapamunga mga kaigsunan, ang gisambingay sa ato ang na dunggan karon mga kaigsunan kus Ginoo, even kung imong lantawon diha sa Biblia, sambingay nga gipakita sa Biblia, ang tao nga dili mamunga or ang sanga nga dili mamunga, putlon siya og ilabay siya, isugnod siya. Kinahanglan yung mutubo ta. Like sa example mga kaigsunan, ang usa ka tanom, hawanan gyud siya. Kuhaon gyud tong mga sagbot nga makapatalhong kaniya para mutubo siya. O gihisgutan o gipakita dinhi ang makapatalhong sa espiritu ng bahin. Unsa man ang makapatalhong? Wala kay ko kahibalo unsay laing lungguwahe ining makapatalhong. Kana bitang tanom unya tapdan og laing tanom, labi na gyud kung nagtanom ka unya naapoy daghang mga sagbot, unya katong mga sagbot nga duol sa imong tanom mas dali pang mintubo. Katong tanom nga imuhang gipugas, dili gyud ka kita nga mutubo to siya. Kay malumos man to siya sa mga sagbot nga mas niuna niyag tubo. So dili katubo mga kaigsuonan. Mausab ang usa ka tawo nga nagtuo Ginoo, unya nagbuhat ra gyapon og mga dili maayo. Dili gyud na mutubo kay usapon ana ang tao nga naay mga apan sa iyang pagpangalagad sa Dios, dili sa kasaligan sa mga buluhaton. Kay maabusaran man niya ang buluhaton. O gipakita sa Ginoo nga kung dili ka sa kasaligan ang tao sa mga buluhaton, kuhaan siya. O ang buluhaton nga naniya ihatag kan tupas na ay buluhaton. So dinhi gipakita mga kaigsonan aron motubo ta diha sa Kristohanong bahin sa atong pag-alagad sa Dios. Una, naatay dapat biyaan. Unya mo ni atong tan-awon kung ato bang gibiyaan. Unya kung dili nato biyaan mga kaigsonan, unsa may dangatan sa tao? Kung ang tao mga kaigsonan nangalagad na sa Dios, sama nimo sama nako nangalagad na ta. Unya dili nato biyaan ning kining mga pulong nga gihisgutan dinhi nga diin gisugo gyud ani nga pabiyaan, pananglitan kung dili gyud ni biyaan sa usa ka taong magtotoo, unsa may iyang dangatan. So mo ni ato rong pisa-pisahon unsay mga gidangatan sa mga tao nga naghambin ra gyapon niini kining mga pulonga samtang nag-alagad sila sa Dios. So ato ning hisgutan mga kaigsuonan. Ingon dinhi nga busa biyain ninyo ang tanang daotang panghuna-huna. So ato ning tagsa-tagsaon. Daotang panghuna-huna, pagpakasala, pagpakoron-ingnon, pagkamasinahon, pagkabugal-bugalon. Lima ka mga pulong mensahe nga ato ning tan-awon. Ug unsa man poy mga gipakita sa Biblia nga mga nadangatan or gidangatan sa mga tao nga naghambin or kanabitang mga tao nga wala kabiya ni ining mga daotang panghuna-huna. Ang daotang panghuna-huna mga kaigsonan, dili gyud na makatabang sa tao aron siya mo uswag, aron siya motubo. Kay ang daotang panghuna-huna na dili gyud na pod dili na siya malayo sa pulong mga pagduda. Kasagaran ang tao nga daotag huna-huna kanunay na siya nga madudahon. Ang taong madudahon
makahuna-huna gyud nagdautan. Aron atong masayran mga kaigsuonan ug atong makit-an ang gipakita sa balaang kasulatan kung unsay nahitabo ug unsay gidangatan sa mga tao nga nagtuog Dios pero sige og hunahunag dautan. Siguro mga igsuon kamo mismo nakamatikod gyud sa inyong kaugalingon, bisan ako kaniadto mga kaigsuonan makamatikod gyud ko nga lahi gyud ang dangatan sa taong maghuna-huna og dautan kaysa tao nga maghuna-huna sa pagkamaayo sa Dios. Aron atong makit-an mga kaigsuonan kung unsa gyoy kasagarang dangatan sa mga taong magsigig hunahunag dautan. Atong tan-awon ang mga tao nga ang ilahang mga ngalan gisulat diha sa balaang kasulatan. Diin sila maoy nahimong salamin sa mga taong magsigig hunahunag dautan. Na kung ang tao maghuna-huna og dautan, ang gidangatan pud sa mga tao nga sige hunahunag dautan nga ang ilang mga ngalan mabasa nato sa libro ug sa balaang kasulatan, mausay dangatan sa mga taong nagtuo o Ginoo pero sige ra hunahunag dautan. Mao na nga biyaan gyud na nato. So gidasig ta sa Ginoo nga biyaan gyud nato ang paghunahunag dautan. Kanang pagkamadunahon, usa sa mga tao nga imong makaplagan nga atong makaplagan diha sa balaang kasulatan o sa Biblia nga naghuna-una siya og dautan, kini si Cain. Si Cain pareho siya nato nga nagtuog Dios. Og doon na say igsuon sad nga nagtuog Dios si Abel. Si Cain og si Abel managsuon og pareho silang nag-alagad og Dios. Imo gyud nang makita mga kaigsuonan nga pareho gyud silang nag-alagad sa Dios kay pareho man sila nihalad og Dios. Kumbaga pareho silang nisimba. Sa diha mga kaigsuonan nga nakamatikod si Cain nga ang iyang halad wala dawata sa Dios. Ang halad sa iyang igsuon manunoy gidawat sa Ginoo mga kaigsuonan. Diha nimo makit-an nga naghuna-una siya dili maayo. Naghuna-una siya dautan batok sa iyang igsuon. Tungod kay naghuna-una siya dautan mga igsuon, unsa may nadangatan niya. Kung imong tan-awon diha sa Genesis kapitulo 4, nakahimo gyud siya dautan. So dili gyud maayo mga kaigsuonan nga kung mangalagad ta sa Dios, nagtuo ta sa Dios, unya naay mga daotang huna-huna sa atong nahuna, mo resulta gyud diya siya. Dili lang mo huna-huna ang imo nang makit-an, kundi imo na nang mabuhat. Mo nang ayaw gyud paghuna-unag dautan. Kay sama ni Cain, naghuna-una siya dautan, gaatang kanunay ang sala niya. O niya nakasala siya. Gipatay niya si Abel o niya gisilutan sa Dios. So dili gyud maayo mga kaigsuonan nga maghuna-una og dautan. Sunod nga tao mga kaigsuonan nga naghuna-una og dautan si Haring Saul. Si Haring Saul mga kaigsuonan dinihugan siya. Ikaw og ako siguro gidihugan ka. Siguro gipili ka. Pero dili ka dapat magkumpiyansa. Hinuon mas magamping ta kung gipili na ta. Importante mga kaigsuonan, dili na tutugutan ni biyaan gyud nato ang paghuna-unag dautan. Dili na tutugutan mga kaigsuonan nga sa atong pagkakristohanon, sa atong hunahuna dili maayo gyapon. Kay sama ni King Saul mga kaigsuonan, Haring Saul, naghuna-una siya dili maayo. Unya sa dihang nakahuna-una siya dili maayo mga kaigsuonan, tungod kay nasina man siya. Ato kuno ning tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo
nganong naghuna-huna siyag dautan? Sa unang Samuel kapitulo 18 bersikulo 6. Usa ka adlaw ni ana samtang na mauli si David ug si Saul gikan nga nakigubat sa mga Pilistihanon, gisugat sila sa kababayan-an gikan sa mga syudad sa Israel, nag-awit ug nagsayaw sila, dinuyugan sa mga tambor ug sa mga uban pang mga tulunggon, ug sa ilahang ilang panaglipay nag-awit sila. Linibo ang napatay ni Saul apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Tungod diini nasuko pag-ayo si Saul og siya miingon, nganong nag-ingon man sila nga tinagpulo kalibo ang napatay ni David samtang linibo lamang ang akong napatay, dili madugay panag-ihahon na niya kining akong gingharian. So naghuna-una na sa dautan. Ang sinugdanan mga kaigsunan, wala siya kadawat sa kanabitang sitwasyon niya o kang David. Wala siya kadawat sa minsay sa mga giawit sa mga kababayan. Sa dihang naghuna-una siya dautan, nagduda na siya. Dili maayo ni nga paundayunan ni kay moabot ang panahon nga ilugo na ning gingharian nga gipil sa Dios. Nya hinumdumi si Saul mga kaigsunan, si Haring Saul kabalo siyang gipili sa Dios. Dili tao ang nagpili niya. Walay eleksyon nga nahitabo nganong nahari siya. Ang Dios mismo ang nagpili kaniya, gidihugan o gipadihugan sa Dios pinagi propeta. Pero sa dihang nakakita siya og nakadungog siya nga ang iyang kauban nga si David gikan sa ilang pakigubat sa Pilistihanon, doon na say kauban nga nagmauswagon, dapat unta siya maglipay. Dapat unta siya moingon, yes, tinuod na mabuhi ang Dios sa kinabuhi ni David. Wala siya kadawat. Siguro mga kigsunan, mahitabo sad na sa kinabuhi sa tao nga nangalagad o Ginoo, nga kung ang usa ka tawo mutubog mo uswag, unya di ka kadawat sa tao nga mutubo, ang mahitabo ana mga kigsunan, magpuyo ang dautang huna-huna sa imong ulo. Unya kung ang tao maghuna-una nagdautan, kanuna niya siyang magduda. Unya unsa may gidangatan ni Saul, Haring Saul mga kaigsuonan, sa dihang naghuna-huna siya og dili maayo kang David, dautan na ang iyahang huna-huna, mipuyo ang dautang espiritu niya og dili na siya kakita sa mga maayong nahimo ni David para niya. Hasulo na siya kanunay. Kabantay mo, ang tao mga kaigsunan, even ikaw, kung sa imong una-una mga kaigsunan dili na gani maayo, maghari na ng kasina, dili na kakakitag mga maayong nahimo sa imong sigataw. Labi na kung ang tao nga naghimog maayo, maoy hinungdan nganong dili gyud maoy hinungdan, dili na to matawag nga maoy hinungdan. Kumbaga napasangin lang na to ang tao nga nagbuhat og maayo, like ni David, dili gyud pwede nga gamiton na to ang pulong maoy hinungdan si David nganong nagkasala si Saul. Si Saul mga igsuon, ang hinungdan ra gyud nganong naghuna-una siya dautan, dili siya kadawat. Bantayan kaayo mga kaigsuonan, kon sa atong pagkakristohanon dunay pauswagon unya dili ka kadawat, ibin gani sa iyong pamilya, diyas pamilya, unya naay gipili ang Dios, dunay gidihugan ang Dios sa inyong pamilya, unya nagmauswagon siya, unya dili ka kadawat, maghuna-una ka og dautan. Mupuli ang kasina sama sa kinabuhi sa mga igsuon ni Jose. Naguna-una silag dautan hangtod nga si Jose hapit nila patya unya gibaligya nila ang ilang igsuon. Sa muna nga sa atong pagkakristohanon dili gyud nato tugutan nga maghuna-una tagdautan. Kay sa dihang maghuna-una tagdautan,
wala gyud maayo nga padulngan. Puro gyud kalaglagan, kamatayon. Labi na mga kigsuonan sa atong pagkakristohanon nga nakasinati natas kaayuhan. Mo na giingon nga nakasinati na mos pagkamaayo sa Dios. Ampingin ninyo ni. Biyain ninyo ang hunahunang dautan. Biya gyud. Ayaw pagbaton sa pagkamadunahon. Sunod nga tao mga kaigsuonan nga naghunahunag dautan nga may resulta gyud dili maayo mga kaigsuonan kus Ginoo. Si Judas Iscariote. Ato sang tan-awon mga kaigsuonan, nganong naghuna-huna man po siya dautan? Nganong unya kung imo pong tan-awon mga kaigsuonan kus Ginoo si Judas Iscariote, gipakita gyud diha sa Biblia nga ang iyahang hunahunang dautan miresulta gyud sa pagbuhat. Iyag yung gibaligya si Hesus. Nya kabalo ba mo mga kaigsuonan? Unsay hinungdan nganong si Judas Iscariote naghuna-unag dautan? Tanawa sa Juan. Juan kapitulo 13. Ablihi inyong Biblia diha sa Juan kapitulo 13 bersikulo 2. Nanihapon si Hesus og ang iyang mga tinun-an. Niadtong taknaa gitisok na sa yawa ngadto sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Hesus. Diha giklaro mga kaigsuonan si Juan di ay. Ya, kung imong pong lantawon gyud ang kasaysayan ni Juan, si Judas Iscariote. Si Judas Iscariote mga kaigsuonan kus Ginoo, dili kayo na siya tig-apil og mga Bible study, mga prayer meeting, dili kay na siya tig-apil. Nganong mo ingon ko nga dili kay na siya tig-apil kay sa dihang gidakop si Hesus, nakabalo man siya kung asa si Hesus og ang iya makauban, asa sila tig-ampuan. Si Judas Iscariote, mga igsuon kus Ginoo, kabalo siya nga kung asa si Hesus og ang iyang mga tinun-an tig-ampuan, samahan. Nasayod ana si Judas Iscariote. Dili kay siya tig-apil. Kay siya may tigtigom og kwarta. Siya may tigtipig og salapi. O niya, naminaw siya ni Satanas. Sa dihang naminaw siya ni Satanas, mga kaigsuonan kus Ginoo, nakabuhat siya dili mayo. Kay naghuna-una man siya dautan. So dili gyud maayo mga igsuon, kitang mga Kristohanon, bisan gani ang dili Kristohanon, maghuna-una ganig dautan, delikado gyud ang iyang kahimtang. Mahitabo ana makasaha siya o niya ang iyang mahimong sa mudala niya sa kalaglagan, mudala niya sa kamatayon. Mao na nga aron mutubo ta sa pagpangalagad sa Dios, muuswag ta mga kaigsuonan, dili na tutugutan nga magpabilin gyapon ang daotang panghunahuna. Usapod sa mga makaingon nga nung naay daotang hunahuna, kanang dili pagmatngon o dili pagbantay sa pagpilig barkada. Kung makabarkada gani mog dautan, magsulti nagdautan og ang mga pulong nga ilang isulti maunay mutisok sa inyong hunahuna. Mao na nga si Apostol Pablo miingon, ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makaguba sa maayong pamatasan. So usas angay natong buhaton, dili nato tugutan nga sa atong pagkakristohanon dautan ang atong ikauban. Ya kanang dautan mga kaigsuonan sa atong panahon karon dili na siya basta-bastang mailhan. Mailhan lang nimo na kung imo nang ikauban. Pero kung dili pa gani nimo ikauban, dili kaayo kaka bantay nga kana dautan. Kay ngano man atong hinumduman, si Satanas dili magpailang Satanas. Magpaila siyang anghel sa Dios. Ang mga dautan mga kaigsuonan dili na siya magpailang kanding.
magsulob na sa pagkakarnero. Mao na nga magbantay ta, magmatngon ta. Ang paghunahuna sa dautan muhatod yun sa kinabuhi sa taos kalaglagan. Mao na nga sa atong pagkakristohanon mga igsuon, dili gyud nato tugutan nga maghuna-una tag dautan. Nay pagduda kay kon maghuna-una ginagdautan, dili gyud na magpabiling huna-huna. Mutikang gyud nas pagkabuhat. Sunod kining pagpamakak. Mga tao, mga kaigsunan nga, mga tao di sa Biblia nga ang ilahang mga ngalan or mga tao nga mga ngalan nila gisulat sa Biblia, mga tao na nga namakak. Nya ato pong tan-awon kung unsa po ilahang gidangatan. Sa mga tao nga sige og pamakak, Kristohanon niya sig pamakak. Unsa may ilang gidangatan? Usa nga mahimong salamin sa mga tao nga nagtuo o Ginoo, mga Kristohano niining atong kapanhonan karon niya sig pamakak. Ang kinabuhi ni Ananias og ni Sapira diha sa Buhat kapitulo 5 1 hangtod sa 11. Kini si Ananias og si Sapira, kung imong tan-awon hamtong na ni sila or dugay na diha sa pagtuo sa Kristohanong katilingban. Pero namakak sila. Giunsa nila pagpamakak? Gitikasan nila ang iya sa Dios. Ang bahin nga iya sa Dios ilang gikuhaan. Namakak sila. Ang naitabo nangamatay taon silang duha. Mao na nga dili gyud maayo kining pagpamakak. Biyaan nato ang daotang panghuna-una, biyaan nato kining pagpamakak. Sunod nga tao nga ang iyang ngalan gisulat sa libro or sa Biblia mga kaigsuonan, kadto si Akan. Si Akan mga kaigsuonan usa siya sa mga kauban nga mga Israelita sa panahon ni Josue. Nya antong panahona mga kaigsuonan sa diha nga samtang si Josue maunay nangulo sa mga Israelita sa pagsulod sa yutang saad nga maong Kanaan, matag karon og unya makaatubang silag mga gubat. Nya sa dihang magatubang sila gubat mga kaigsuonan, dunay pasidaan ang Dios nilang tanan. Dunay balaod og sugo ang Dios aron kanunay silang magmadaugon kung ilang tumanon ang sugo sa Dios. Nga kinahanglan laglagon gyud nila ang mga kaaway ug ang mga butang sa ilang mga kaaway. Dapat dili sila mag-ibog-ibog sa mga butang sa kaaway para dili sila mapildi. Kini si Akan mga igsuon, kabalo sila sa balaod sa Dios og sugo sa Dios. Nga atong mabasa diha sa Josue kapitulo 7. Basaha ra gyud ng istorya sa kinabuhi ni Akan. Si Akan mga kaigsuonan, kuyog siya sa panggubatan sa panahon ni Josue. Karon kay si Akan kay naibog man siya sa bulawan. Naibog man siya sa nindot kaing biste. Iyang gitaguan, biste o bulawan tos ilang kaaway. Nya gusto sa Dios nga laglagon gyud tog apil. Sunugon tog apil. Naibog man is Akan. Iya mang gitaguan dito siyang tolda. Iya gilubong dito. Kay naibog siya. Sunod nilang gubat na tingala si Josue nganong dili na makadaog ang mga Israelita. Mapildi na ang mga Israelita mo na nga nasubo si Josue o gikisi niya ang iyang sanina agig pagpaubos, pagpakita nga nauguol siya kayo. Nahiubos siya pagayo. O sa ilahang panahon, naghimo siya pakisayod, nagampo siya. Giingna sa Ginoo, dunay nakasala ninyo. Mao nang di mo madaugon. Mao nang kitang mga Kristohanon kung doon na tayo sala, di ino nato mabati ang kadaugan. Kanunay tang pildi. Mao nang naay mga kadaugan, piting luyaha.
Di gyud maayo mga igsuon nga kita mga Kristohanon magbaton og pagkabakakon. Ang nahitabo mga igsuon, sa diha nga nagpakisayod si Josue, si Akan og pamilyang Akan mao'y gitudlo. Og dito gyud nakaangkon gyud ang nahitabo, gibato si Akan sa mga tao og napatay si Akan. Muna nga dili gyud maayo mga kaigsuonan nga mamakak. Pero doon na ba'y solusyon ka ng pagpamakak? Naa. Kinabuhi ni Pedro. Yes, si Pedro mga kaigsuonan, nakapamakak siya. Katulog kahigayon na makak taon siya. Tungod sa iyang kahadlok. Pero ang nakanindot ni Pedro, kay sa diha nga gikumpronta siya ni Jesus, niangkod siya o niya namukpok sa siyang dughan o naghinulsol. Doon ay solusyon ang tanang bahin sa mga pulong nga to karong hisgutan. Aron malikayan ang paguna-unag dautan, likay ang mga taong dautan. Likay. Ilikay ang imong kaugalingon sa mga buhat or sa mga taong dautan aron dili ka maimpluwensyahan. Unsa may mga pamaagi kung pananglitan nakasala ka, nakapamaka ka. Ang ipakita sa Biblia, mangayo gyud pasaylo. Inusulan gyud ang sala sama ni Pedro. Sunod diha mga kaigsuonan, ingon dinhi nga biyain ninyo kining daotang panghuna-una, pagpamakak o pagpakaron ingnon, pagkamasinahon o pagkabugal-bugalon. Kanang tigpakaroon ingnon, usa sa mga kanang tigpakaroon ingnon kana bitang swito niya o niya dili di swito, kanang kana bitang bantayanan kay ni kanang ako-akohon. Kita mog mga Kristohano o mga taong ako-akohon, kanang naa kay buhaton ba o niya ang kunon dayon nga ako ra na pastor. Nya wa pa day kalibutan unsaon paghimo. Kitang mga Kristohanon dapat lawom o taas lapad ang atong kinaiya sa pagpaniid. Kung doon na may mga taong kusog maniid, dapat kitang mga Kristohanon master sa pagpaniid. O sa may buti pasabot, kanang pulong pagpaniid, diha mauni pamaagi aron dali kang makakaton, dali kang makabantay. Pero kung kitang mga Kristohanon di takabalong maniid, hasmag na hasmag, pataka lang taghasmag, makasa ka. Paniid siya, labi na gyud sa mga dagkong selebrasyon. Mamanman ka ba? Kumbaga, dili kay ako-akohon. Magbantay ta sa mga ato ang kinaiya base og naay pagka-ako-akohon. Unya dili day kaya. Gawas nga dili kaya, dili pa gyud kabubuton sa Dios. Ingna imong tapad ayaw pagbaton anang ako-akohon. Na may mga tao kinaiya nga ako-akohon, dili na maayo mga kaigsuonan. Ingna imong tapad dili na maayo kanang ako-akohon. Bisag di pagani kabalo, hala murag kabalo na lang. Nya bisag dili kaya murag kayano na lang. Dili na maayo kanang mga tigpakaroingnon sama usab ni Haring Saul. Si Haring Saul mga kaigsuonan, kung imong lantawon sa unang Samuel kapitulo 13, 8 hangtod sa 14, nagpakaroingnon siyang makahimo siya sa trabaho ni Samuel, ang paghalad. Wala siya kahulat ni Samuel nga maugyoy gusto sa Dios nga mo'y muhalad. Pero kay nadugay man si Samuel sa pag-abot, nangunay na lang si Saul sa paghalad. Buta nga dito nagsugod ang sala. Kitang mga Kristohanon, kung wala gani, nalangan gani ang tao nga diin gipili sa Dios sa pagbuhat niya na, like example sa pagsangyaw or pag gitawag pag Sunday school, ayaw gyud mo pagpatuga-tuga sa pagpatuo nga okay. Kana bitong
tigpakuringnon mangguna. Kuyaw kay na. Unya sa diha nga si Haring Saul mga kaigsuonan nagpatuga-tuga. Nagpakuringnon nga okay ra. Pertida itong salaa. Mautoy sinugdanan nga nahimulag siya sa tawag sa Dios. Siyang kinabuhi. Maunang dili gyud maayo kanang tigpakuringnon bitaw. Usapod sa tigpakuringnon kini si Kora og si Datan si Abiram. Nga nagpatuo sila mga igsuon nga nakigsulti pod ang Dios nila. Kining mga tawhana mga kigsuonan ning leadnis mga dagko nga mga leader sa mga Israelita. Unya gipatuo nila nga nakigsulti pod nila ang balang espiritu. Unya miingon pagyud sila gidaot pagyud nila si Moses mga igsuon ko sa Ginoo. Nga miingon pagyud sila nga tuo si Moses nga siray makadungog sa Espiritu Santo siya ray pakigistoryaan sa balang espiritu. Nakig-istorya usab ang balang espiritu namo. Ang nahitabo ni rebelde sila ni Moses. Muna ang kanang tigpakuringnon bantayanan kay nang kinaya. Daotang una-una, dautan mga igsuon nga pagpamakak, tigpakuringnon, bihaan gyud nato na. Ingna imong tapad, biyain na. Kay maunay sagbot nganong dili kakatubo sa espirituhanong pagpangalagad. Muna nga usana ka bantayanan. Labi na sa inyong simbahan, naigipili ang Dios ba? For example, naigibutang ang Dios diha sa inyong simbahan. O niya, labi na kon ang gibutang sa Ginoo sa inyong simbahan wala kay grado, dili ka balong mabasa, or kaha wala kaayoy dili mo kakitag mga abilidad. Unya sa sinugdanan bless kaayo mo, pero sa dihang ni abot nga dunay mga profesional ng mga anak, profesional og naanay mga rangko. Oy, gusto namang mupuli sa mga alagad sa Dios. Maunay kuyaw nga si Haring Saul wala siya dihugi sa paghalad, wala siya dihugi sa Dios aron mangunay siya sa paghalad para sa Dios. Kay dili niya trabaho ang paghalad, ang iyang trabaho ang pagpangulos sa mga Israelita. Dili ang paghalad. Kay ang paghalad mga kaigsunan sa panahon ni Haring Saul, ang mga propeta man ra, ang mga propeta man ra, ang mga propeta man ragyod maoy gitagaag katungod sa Dios sa paghalad. Sama ragod na sa inyong simbahan. Ang inyong simbahan dunay pastor nga gibutang ni ana, dunay magwawali nga gibutang diha, dunay tigsangyaw sa mayong balita, gidihugan na sila. Ang Dios mo'y nagbutang ana. Ang problema kung inyo nang pulihan, kay kabalo na pong mumuwali, inyo nang dauton, siyempre kay gusto mang pulihan, dauton yun na. Kay kabalo nang muwali, nag-eskwela, nag-Bible school, daghan ng nakatunan, mga profesional na, para mutubo ang simbahan, ato ning pulihan ning pastora. Wa man ka dihugi diha. Kung nakakaton ka, ayaw pulihi ang taong gibutang diha. Kay kung imo nang pulihan ang mahitabuan na, tigpakuringnon na ka nga moingon kang ako pod gipili sa Dios. Ako pod gitawag sa Dios. Kung gitawag gipili ka, pag misyon og laing lugar, ngadtos mga tao nga wa pa kaila Ginoo. Dili kay mupuli dahin ka diha sa pastor, wa gani ka kaagi sa mga naagian ni pastor, o niya magpakaswito dahin ka, ang mahitabuan na tigpakuringnon ka. Maunay nahitabo usab sa kinabuhi ni Kora, Datan og ni Abiram. Munay kuyaw kaayo mga kaigsuonan.
Kon ang imong pastor diha sa imong simbahan dinihugan nas Ginoo, ang Dios mo'y nagpili ana, o niya imong gipulihan sa tubangan sa Dios kinsa may ilhong matarong og balahan. Munang magbantay ta. Ako kamong gidasig yun ani nga matnguni bantay ninyo ang inyong simbahan. Kanang mga pastor diha nga nagdala, wala ba na maoy ni pulis sa pastor diha gyud. Magbantay gyud mo ana, kay delikado kay na. Usas mga tigparoing non mga kaigsunan, katos Judas Iscariote. Sa putos problema. Susunod mga kaigsunan nga ingon dinhi, sunod nga mensahe kanang pagkamasinahon o pagkabugal-bugalon. Kining mga pulunga o mga kinaiyaha dili gyud maglagyo. Kung maghuna-una kag dautan, may posibilidad makapamakak ka. Kung maghuna kag dautan, naa kay pagkabakakon, kusog ka ikang tigpakaroingnon ka. Unya, ang tao nga maghuna-una og dautan, naa gyud ng kasina. Naabog ka ng pagkabugal-bugalon. Mga kaigsunan. Unya, kanang mga tawhana nga gihisgutan diha sa Biblia, like ni Cain, aring Saul, si Judas Iscariote. Kabalo ba mo si Judas Iscariote mga kaigsunan? Namatay to siya. Unsay namatya ni Judas Iscariote? Kung imong tan-awon mga kaigsunan, sa diha nga gahuna-una siya dautan, kay gipugsan sa sunahuna ni Satanas or pulo nga dautan ni Satanas, iyang gibaligya si Jesus. O niya pag-abot sa Mateo 27 ato kuno ning tan-awon ang Mateo 27. Mateo 27. Mateo 27 versikulo 3 o 6. Sa pagkakita ni Judas ang traidor nga si Jesus ilang patyon, na nagbasol siya o giuli niya ang katuan ka salapi ngadtos kadagkuan sa mga pare o sa mga pangulos mga Hudyo. Miingon siya kanila, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tao nga walay sala. Sila mitubag kaniya, unsa may labot namo ni ana, imo na ka ng tulubagon. Unya gipanglabay ni Judas ang salapi dito sa templo og mibiya kanila. Unya milakaw siya og naghikog. Patay gyud si Judas. Kabalo ba mo giun sa unsa ang kamatayon ni Judas? Unsa ka ngilngig ang kamatayon ni Judas? Tan-aw nato ang kamatayon ni Judas sa Buhat Kapitulo 1. Buhat Kapitulo 1:18, dihang gipakita kung unsa ang kahimtang sa kamatayon ni Judas. Ingon sa dinhi, kadto si Judas mipalit og uma ginamit ang salapi o gigamit ang salapi nga gibayad kaniya tungod sa ihang daotang buhat. Nahulog siya didto nga naguna ang ulo og namatay nga nahabwa ang iyang tinai. Diha giklaro ba nga napasok siguro tong iyahang ulo dito sa iyahang abaga, nilusot dito sa iyahang tiyan. Kiperte magyong butuha sa iyang tiyan. Habwa gud kuno ang iyang tinai. Ang tinai ni Judas matud pa sa Biblia. Ngano man, igo raman siyang nagbasol, wa man siya maghinulsol. Muna nga dili gyud maayo nga kitang mga Kristohanon, kitang mga magtotoo, magsigig hunag dautan, magsigig pamakak, magsulob sa tigpakaroingnon, o niya bugal-bugalon, bantayin ang mga taong sama ni ana kay makatakod na. Likay ang mga
tao labi ng kanang mga Kristohanon nga sige ragyapon og daladalaan ang mga kinaiyaha. So nahimo nga dili gyud maayo ang dangatan sa mga tao nga dili maayo. Si Cain nakapatay, unya gisilutan sa Dios. Si Saul namatay siya. Ug dili maayo ang iyahang ending sa iyang kinabuhi. Si Ananias, si Sapira, asang pataya. Kay namakak sila. Muna nga, even si Datan, si Abiram, nangamatay sila, gilamoy sila sa yuta. Naabli ang baba sa yuta o gilamoy sila. Muna nga, dili nato tugutan nga sa atong pagkakristohanon. Naan ang daotang hunahuna, naan ang pagpamakak, pagpakaron ingnon, pagkamasinahon, pagkabugal-bugalon. Dapat biyaan nato na, gihubo naman nato na, gihubo naman nato na, gisulob naman nato ang dagway, ang kinaiya, ang batasan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagkamatarong, ang pagkabalaan. So muna'y mga pamaagi aron mutubo, muuswag ang atong pagkakristohanon diha sa espiritu ng bahin. Mutubo ug muuswag gyud ta mga kaigsuonan kus Ginoo. Kinahanglan gyud tang mutubo ug muuswag. Aron mutubo ug muuswag ta, biyaan nato ng mga pulunga, kanang mga kinaiyaha, batasana. Kay kung dili manggod ta mutubo, di gyud mahitabong mubunga. O niya kung dili ta mamunga, asa man niya ta paingon. Munang magbantay ta. Nganong dili kabunga ang tao, dili mo uswag ang tao, kay sige gunaunag dautan. Unsa may mga pamaagi aron malikayan ang paggunaunag dautan? Number 1, ang pagbasa sa Biblia. Basaha ang Biblia sa pagpakigsulti sa Dios. Ayaw basaha ang Biblia aron magpakigsulti kag tao, labi na aron makiglales kag mga tao. Basa ang Biblia sa pagpakigsulti sa Dios. Kung magbasa kag Biblia, dapat ang Dios ang imong kaistorya. Lord, salamat. Ngayon kong idasig sa pagbasa sa balaang kasulatan. Salamat, Lord. Ngayon mo akong hatagan o panahon kadasig sa imong mga pulong. Mao gyud na importante kay makapasangkap ang pulong sa Dios, makapaandam ang pulong sa Dios sa matag usa ka magtotoo. Sunod mga kaigsuonan kus Ginoo, mga pamaagi aron sa espirituhong bahin motubo kita, kinahanglan mangandoy ta kanunay. Mangandoy ta sa giingon dinhi mga kaigsuonan kus Ginoo, sama sa bata nga masuso, pangandoy kamo sulon sa gatas sa espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini motubo kamo ngadto sa kaluwasan. So diha gipakita mga igsuon kus Ginoo nga kon ang tao dili makalingkawas sa daotang hunahuna, pagpamakak, pagpakuringnon, ending yun nagkamantayon. Mupauli yun nagkalaglagan, paingon yun nas kalaglagan. Pero kung ang tao kanunay magtinguha sa espirituhanong gatas, bisan kong masayop, bisan kong mapakyas, makadawat gyapon og kaluwasan. Like ni David. Si David mga kaigsuonan, nakasa siya. Pero kantigo siyang magkinulsol. Nga isag pasaylo, dili lang kay nagbasol. Unya sa dihang nakasala siya, nga isag pasaylo, unya sa dihang nakita niya nga gipasaylo sa Dios, wala na sila ing gitinguha. Nangandoy siya kanunay sa Dios. Kung atong basahon ang iyang sulat mga kaigsuonan diha sa Salmo 27, tanawa ang 27, Kapitulo 27, versikulo 4. Ingon dinhi, usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo,
nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibokong kinabuhi, aron pagsugdong sa iyang kaayo ug sa pagpakisayod mahitungod sa iyang kaubuton sulod sa iyang templo. Diha giklaro mga kigsunan nga si David wa na say laing gitinguha ang pagpuyo sa balay alampuanan. Kay diha sa balay alampuanan wala nay pulong sa mga taong dautan. Mabati niya kanunay ang presensya sa Dios. Gani sa libro sa unahan nga mga kapitulo sa Salmo 63 versikulo 1 nag-ingon dinhi, O Dios, ikaw ang akong Dios, og nangandoy ako kanimo sa bug-os kong kasing-kasing, gipangandoy kikaw. Ang kalag ko giuhaw kanimo sama sa nagmala og hubas nga yuta. Maunay atong susihon nga sa atong pagkakristohanon, uhaw ba ta kanunay sa presensya sa Dios? Nangita ba ta kanunay sa Dios? Kay kung nangita ta sa Dios mga kaigsuonan, dasig ka kayo mo simba. Dili na kaangay dasigon, gani mo dasig pakasuban. Kung tinuod ka, mga igsuon nga nangita sa Dios. Pero kung dili mangita ang tao sa Dios, hilasan pa na kung dunay tao nga maghisgot og Dios. Nya unsa may dangatan sa mga taong inana og kinaiya. Kasagaran mga kaigsuonan, ang mga taong wala mangitag Dios, mga taong dunay gisaligan. Kasagaran sa gisaligan sa tao, kwarta. Madunahan gani gamay, makwartahan gani gamay. Mura nagwala na Dios. Gani mura nag sila'y Dios. Sila na'y magbuot sa Dios. Daghan na kay silang complain sa Dios. Nya pangutana, asa man unya na sila paingon sumala sa gipakita sa Biblia? Malangit ba na sila? Dili malangit. Mao nang gitambagan ta diri mga kaigsunan, ingon dihas unang Pedro kapitulo 2. Ingon sa dinhi, sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunseng gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini motubo kamo ngadtos kaluwasan. Diha gipakita mga kaigsunan nga paingon ta sa dakong kaluwasan. Unya ingon dinhi kay natilawan ninyo ang kaayo sa Dios. Pananglitan kitang mga Kristohanon nakasinati na manggitas pagkamaayos Ginoo. Unya mo biya ta sa pagpangalagad unsa may dangatan unya nato. Unsa may dangatan mga kaigsuonan, kato mga taong nakatilaw na sa kaayo sa Dios unya ning balik sa kalibutan, unsa may ilang dangatan? Maluwas gyapon to sila, malangit gyapon to sila. Hebreo kapitulo 6 versikulo 4 hangtod sa unahan. Dili na gayod makahimo pagpahinulsol pag-usab katong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Ginoo, nakatilaw sila sa gasa sa langit og nakaambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios og nakatagamtam sila sa gahom sa umalabot nga katuigan. Apan namiya gyapon sila, dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa pagpahinulsol kay gilangsang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilahang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Daghang mga Kristohang nangamatay, wala sila kabalik sa pagpangalagad. Sama ni Sapira, ni Ananias, gani gipakita gyud diha sa buhat mga kigsunan nga giulod sila. Muna magbantay ta aron motubo ta sa Kristohanon, espirituhon nga bahin sa atong kaugalingon sa atong ginabuhi. Likayan nato ang una-unang dautan. Aron malikayan nimo ang daotang una-una, ayaw paminaw anang dautan nga mga sumbong, mga daotang at chismis, mga daotang tabi. Ayaw gyud paminaw ana.
May pay maminaw kas Biblia ug maminaw kag mga awit makalangit mga kaigsuonan. Minaw kag awit mga igsuon, matarong pa ng imong nauna. Labi na aning awit mga kaigsuonan nga gi-request direto panag-uban, ikaw ang kusog atong tagaan og pagtagad. Ang gi-request dire nga kaganina sa ako nagingon, ako ring hatagan kung doon na pa'y panahon. Oras sa atong programa, alas 9:08 na sa kagabion. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Ako nagtuo nga dili ninyo ni kalimtan o ang Dios magatabang kaninyo niini aron dili gyud nato tugutan nga sa atong nahuna dunay dautan, pagpamakak, tigpakurainon ato ginang biyaan. Aron sa atong pagpangalagad sa espirituhan ng bahin, kita mo tubog mo uswag og atimanon ta sa pag-ayos Ginoo. Usa sa akong ik-advise mo ni, kung Kristohanon ka, ayaw gyud pakigsuod sa mga taong dautan og kinaiya, dautan og mga pinulungan, kay makakat-on manggug ka ana. Nya do na gyud gipadayag sa Biblia, ang dautang kauban makaguba ug makadaot sa maayong pamatasan. Ikaw ang kusog kanako. Kung naamoy mga kauban diha sa simbahan nga dautan na og mga pinulungan, likay, ayaw sabay. Ayaw sabay. Abot man ang problema. Muna nga makadungog kog mga tao nga nagdumalag simbahan nya dautan na og mga pinulungan, dili maayo nga ikuyog sa buluhaton, kay mauna nay gipasidaan sa Ginoo nya kana mga taong inana mga kaigsuonan batayanan kay na kayo. Nya kana rabang dautan mga kaigsuonan, dili gyud na magpakitang dautan, magpakita ng balaan, hinlo, bantayanan kay na. Manasa ko ang pagpangalagad mga igsoon sa akong pagdumala ninimong buluhaton, gikan pa sa Love Radio, gikan pa sa Jesus Reigns pag Love Radio, hangtod sa itong programang pulong mo kinabuhi ko, hangtod nga nag church planting mga igsoon, pertindaghana nga ako ang nasinatian nga mga kinaiyas mga tao. Nya sa kadaghan nga mga tao nga akong nakaila nahimaman, mautoy mga kahimta nga naghatag na kog kahibalo kung unsaon ako pag-ila ang mga tao, kung kinsay tinuod nga nangalagad o kinsa poy mga taong dunay mga interes, ang gitawag po sa ubang personal nga interes. Si Gingging Simpron, maayong gabi, haleluya, dalaygon ang Dios nakadungog sa minsay karong gabi una. Biyaan nato ang daotang hunahuna kay mao kini ang makalaglag sa atong kalag. Si Pastor Carmen Mahilong Badtigi, dalaygon ang Dios sa minsay usa kanato. Si Evangeline Buko Galay, tama jud aron di ta matakdan. Muna nga dapat di ta matakdan sa mga taong dautan. Naaman na sa unang Korinto 15:33 man siguro. Sige ako saning andamo ning ubang mga awit makalangit nga gipang request diri sa ato panag-uban ya, ako ring basahon ang uban pang mga mensahe. Dios ug kalipay ko. Ako aning andamon ha ang inyohang mga kuan, inyong mga request. Ikaw ang puso, ikaw akong Dios ug kalipay ko. Dunay ni request diri kinsa man ako ning kinsa man ako. Ikaw akong Dios ug kalipay. Kinsa man ako, diri lang sa tonga programa ang pulong mong kinabuhi ko, nato madunggan ang mga request gikan sa atong mga kaigsuonan.
Ginoo, pasayloa, ug mudangop ako sa presensya mo. Hari ka. Oras sa itong programa, alas 9:13 na sa kagabion. Nagpasalamat sa imong kaayo, gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling duko. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Gikan ni John Gabs, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo, gipahinmangnuan na puntas sa Ginoo. Matod pa sa unang Korinto kapitulo 15, versikulo 33. Ingon dinhi, ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Unya kini mga daotan, mga kaigsuonan, dili ra bagyo na magpailang daotan. Ang pinaka problema ana kay magpailan ng matarong og balaan. Pero iso na nimo matugkad ang katuyuan, kung imo silang ikauban. Dili na diha dayon nimo mamatikdan. Mo na ang bantayanan kayo ang atong kapanahonan karon. Nagpasalamat sa imong kaayo. Mailhan sad nimo mga kaigsunan ang mga taong daotan. Nagsigig puyo diha pod sa mga buluhaton sa atong gilagarang amahan. Kay walay mga taong mo kuan, nang walay taong magdugay. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagiguban sa tanang mo replay ni atong programa. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanatong tanan. Mauni akong gi-practice na kanta Pastor, nakahinumdum ko ni Bibi Asap. Oh, bitaw no. Kita na gyud ta diri ninyo Sister Gingging. I pray nga safe gyud ang inyong pagbiyahe unya na ang kalipay labos sa tanan kadasig diha sa pangalagad sa Ginoo. Unya na nang panahon na mahimamat ninyo ang mga pastor nga ako ang gikuyugan sa pagkat-on sa mga balaang kasulatan, sa mga mensahe sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Inyong mahimamat ang mga unang first basic pastoral, first batch sa basic pastoral hangtod sa second batch unya sa third batch mura og online naman to. Wala napagyud toy kuan face to face sa third batch, pero wala to sila makuan, wala gyud to sila makagraduate atong panahon na kay murag nagpandemic man siguro to ato. Si Raquel Lopez, Pastor, good eve, onsay magdamgo og sumbi unya perti na kong dagan, dili ko matulin og dagan. Depende siguro na sa imuhang kahago o sa imuhang kanabitang imuhang gihuna-hunaan, imong nataon-awan. Pero kung doon na mga mensahe gyud nga pinasahi, magbalik-balik na. Hulat-hulata lang kung naa magbalik-balik gani na hala suginlig ko. Ya suginlig gyud ko sa tanan nga mga detalye sa imong makit-an sa mong damgo. Gika ni Raquel Lopez.
Ang Diyos magpanalangin. Nagsukubisan sa kong kapakyasan. Dunay nangutana mga kaigsunan sa akong account nganong na ako noy mga Kristohanon nga pobre napoy Kristohanong dato. Buti yang ipasabot ba na mga Kristohanong walay kwarta napoy Kristohanong naay kwarta. Unya ang iyang pangutana nganong nahitabo na nga ang Dios wa man untay pinalabi. Wa man untay pinalabi matud pas Biblia gani ang mga taong daotan makaambit mo sa panalangin gikas kay tasan. Kumbaga bisan gani ang mga daotan makasinati mas pag-ulan. Yang anong diha sa Kristohanon doon na may pobre, doon na po'y dato, doon na kwartahan, doon na po'y way kwarta. Nga wa man day way pinalabi. Tinuod nga wa gyud pinalabi ang Dios. Kay maubitaw na niingon siya, niingon ang atong Ginoo na kung unsay atong gipugas ato gyud nang anihon. Lisod man pud kaayo nga nagpugas tas pagkadaotan mo anit at pagkamatarong. Dili na kuan kana nang nanay pinalabi. Dili man sad maayo mga kaigsuonan ikaw maestra. Unya miingon ka dito la class pagtuon mo. Unya di ay sige kasero. Para walay pinalabi. Yan honor po na honor po na. Kanang pulong nga walay pinalabi ang Dios. Iyan ang gipakita ug iyan ang iya gyud nang sulat sa Biblia ang iyang mga mensahe. Kun giunsa kanang pagpakita kanang walay pinalabi. Unsay gibuhat nato ato gyud nang anihon. Kung nagsigig hunahunahog dautan, sigig pagpamakak, sigig kasina, ating pakoriingnon, amoane gyud na og kamatayon. Pero kung mangandoy tas kanang presensya sa Dios, panganduyon nato ang pagpuyo sa balay alampuanan, balay tigumanan, ikaw gayud sa Dios panalanginan. Niya usagyod sa mga hinungdan lisod mapud kaayo mga kaigsunan nga katong wala magmatinud-anon muanis pagkamatinud-anon dili na makiangayon. Lisod mapud kaayo nga ang mga Kristohanong tapulan, Kristohanong hakog maunonoy panalanginan kaysa mga Kristohanon nga kugihan o niya mahinatagon dili pareho ra gyapon sa kahimtang sa mga Kristohanong tapulan dili na makiangayon. Dili na mo na ay mga pinalabi. Muna nga diha gyud giklaro mga kaigsuonan nga ang Dios walay pinalabi. Kung unsay imong gibuhat, maunay imong kahimtang karon. Kung nangandoy ka sa panalangin sa Dios, hala buhatang pamaagi sa Dios. Lisod man kayo na nga sige tagpangayog panalangin. Unya nga atong buhat makaangin sa panalangin. Si Junali Salvami, mayong gabi pastor, request ko kanta Dalangpanan Ka. Dalangpanan Ka. Dugmo ka kining kasing-kasing ko. Oras sa ito nga programa, alas 9:21 na. Alayo mo. Amen, pastor. Excited na jud ko sa tanang nangalagad sa Ginoo. Ilabi na sa tanang pastor, mahimamat na jud namo sila pastor. Dalaygon ang Dios sa tanang tanang pastor nga matinud-anon nga nagsangyaw sa iyang mga pulong. Ampingan mo ni Sister Buyan, Nurse Buyan, Sister Gingging. I hope and I pray nga magmalampuson mo sa inyo nga tinguha nga magpagamit sa Ginoo. Ya mahimamat yun ninyo ang kwansad usas mga maestro sa akong pagtudlo. Kwan siya kanang first batch siya nga akong itudloan nya nahimo kong maestro. Moari gyud diri excited sila kuyog iyang pamilya. Ya sila gyud ang saksi sa tinuod nga panghitabo sa mga nasinatian sa akong pagpangalagad sa Ginoo.
na mahimamat ninyo sila. Unay nindot nga mga tao nga ikauban kanang anak ta dapat magpatakod. Before ko kanang gipialan sa buluhaton nga inani, gilimpyuhan sa Ginoo tanan kinsay dapat nakong ikauban. Si Janice Inolia, pastor na ako damgo nga naa daw babae naghilak. O niya kadlawon ako gidamgo, mura jog tinuod pastor. Salamat pastor, God bless po. Magisgot ang babae na anak sa kahuyangon, kanang kumbaga nanginahanglan na siya og kaabag. Nagpakita na sa kahuyangon sa pagpangalagad. Paghimo og mga pagampo kung kinsa ang tao o babae nga nakita nimo sa imong damgo nga nanginahanglan og kaabag o kadasig sa pagpangalagad niya sa Ginoo. Mayong gabi ni Nars Boyan Malakyas Tris Gis. Ay gabi Sirs Nars. Si Curly Salvia Pigalan, good evening Pastor Gideon Dalaygon. Ang Dios sa imong kinabuhi, labi na sa imong pamilya, wansing from Saudi Arabia. Mayong gabi ni Rachel Barinio. Pastor, unsay meaning atong sign anang nanganak daw ako magulang. Magulang man guro or manghod nako sulti ni sa akong magulang kay gusto lagi siya mo abroad. Siya tungod pod sa ilang kalisod. Unya kining akong manghod galamito ni siya kay magsangyaw naman sila sa pulong sa Ginoo. Gusto lagi niya nga kabubuton maoy matuman kung mo abroad ba siya. Kanang maghisgot og damgo kanang panganak, naghisgot na og kanang obligasyon, kanang trabaho or buluhaton. Kung nanganak gani, naghisgot na siya og obligasyon, dugang nga mga katungdanan sa imong pagpangalagad sa Dios. Dunay mga pangandoy nga makapaulang or makapawagtang sa imong obligasyon. Muna nga gipahinumduman siya nga nanganak nga dili dapat niya dali-dalion ang mga desisyon. Kay kanang pagpanganak naghisgot na sa obligasyon siyang pag-alagad sa Ginoo. Amen. Salamat Pastor sa imong paghatag og panahon alang namo og andam usab pagpagamit alang sa buluhaton sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin kaninyo Sister Gingging. Si Supali, Pastor dihay nagdamgo ko gaulan pero naa sulod sa kwarto. Dayon dihay tulog ka mga tao sa itaas bisti puti. Duha kalalaki nakamata dayon ko unsay ipasabot adto Pastor. Ang imuhang damgo diha sa imong kwarto naghisgot na diha sa imong trabaho. Yan diha sa imuhang source of income. Kining kwarto naghisgot na sa gitawag source of income. Kanang imong trabaho o kaha negosyo o kaha malabot nimong trabaho. Unya dunay tulog ka tao sa itaas nagbistig puti. Naghisgot na sa ang imong trabaho, naghisgot na sa giya sa balaang espiritu, sa mensahe sa amahan, mensahe sa anak o mensahe sa balaang espiritu. Unya duha ka lalaki nakamata dayon ko tudis unsa man ni to dayo ka lalaki nakamata dayon ko unsay ipasabot adto. Ang imuhang trabaho or ang imuhang source of income nagkinahanglan sa mga mensahe sa Dios nga atong gilagaran. So ang imong buhaton mao ni pagpangonsulta sa mga alagad sa Dios kung unsay maayong trabaho nga dili ka malayo sa Ginoo. Kung unsay maayong negosyo
nga mas maalagaran nimo ang Ginoo. buhagaya. Si Maria Helen Hamil Ngoho, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo nakapamati na pud ko sa imong programa. Request lahutay. Alas 9:28 na. Sige, salamat kaayo sa inyong mga request. Si Glory Donaire, maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Dios kay nakapaminaw na pud mi sa pulong sa Dios. Watching here Bukidnon. Si Ricky Casa, Pastor, aduna ko'y nakita nga tinaw nga tubig daw kristal. Ang gusto ko maligo pero dili ko makahimo, mao na ako damgo Pastor. Salamat sa pagpasabot. Kanang kristal nga tubig nga tinaw naghisgot na sa pulong sa Ginoo. Gusto kang mosunod pero dili ka kahimo kay naakas kabalaka, naakay mga babag. Siguro imong trabaho, imong pangandoy mo nay nakababag nganong dili nimo masunod ang pulong sa Ginoo. Niya ayaw gyud og sugot nga dili nimo masunod og mabuhat ang pamaagis Ginoo kay muhatod ra nimong kalisod. Muna nga usani ka pagpahimatngon nga dapat sa imong desisyon walay lain nimong sundon kundili ang kabuton sa Dios nga atong gilagaran. Likay ang pagpangibog sa mga butang o sa mga dili maayo nga kahimtang nga maoy makapaguba lamang sa imong pagtuo sa Dios nga atong gilagaran. Si Jorlan, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Amen, no? Salamat sa pulong sa Ginoo. Kasing-kasing ko. Katong nangutanan nako nganong dunay mga tawo nga Kristohanon nga pobre, dunay po'y mga Kristohanong dato. Tungod ra gyud na sa ilaha nga pagtuo. Daghang mga tawo nga nagtuo Ginoo pero wala nila buhata og sunda ang pamaagi sa ilang gituohan. Kay kita manggod nga nagtuo Ginoo, ang Ginoo nga atong gituhan, doon na magoy mga pamaagi aron kita iyang mapanalanginan. Nya ikaw ug ako gitudloan na gyud ta kon kinsa gyud ang angayan og takos nga kapiyalan sa amahan nga atong gilagaran. Nya dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang paghunaunag dautan, ang pagpamakak, ang tikpakaroingnon. Sa pagganito nga dautan nga tinguha or dautan nga huna-huna, day pagpamakak nya ingon dinhi pagpakaroingnon, pagkamasinahon ya pagkabugal-bugolon. Ato na nang likayan ug ato nang biyaan kay kita angayan namang panalanginan. Excited na gyud ko mga kaigsuonan, usa na lang ka simana, usa na lang ka Domingo mulabay ato ng anniversary of Thanksgiving sa pagkamaayo sa Ginoo sa ato programang Pulong Mo Kinabuhi Ko og sa ato ang FM station og sa ato ang tigumanan diri sa Kabukiran. Palaygon ng Dios magpanalangin sa tanan nato mga kaigsuonan nga dadon sa Ginoo anang adlaw. Ani ako nakita nga pertig kitang daghana kay Mogyo akong nakita nga gipakita sa Ginoo. Magkayusa ra gyud ta diri. Kayusa ra gyud ta diha sa pagdaig og pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Ya update sa ato ang tigumanan diri mga kigsonan, ang tinuod na umol ni siya tungod sa pamaagis Ginoo. Ang unang pamaagi gyud sa Ginoo sa ato ang panag-uban mao gyud ang pagsunod sa balaang kasulatan. Himugso ning programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko tungod na sa mga pulong sa atong Ginoo nga nagpahinumdom ug nagpahimat kon kanunay nga dili gyud ta mabuhi sa kalibutan kung dili pinaagi sa balaang pulong sa Dios nga atong gialagaran. Awit pagkalangit dalang banan ka diri lang sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko.
Napagay mga pangutana, ay ragyod mo kaikog ug ayaw ragyod mo ka pagduha-duha, pwede ragyod nang isin ninyo sa ako ang account Gideon Candelario ug ako ragyod nang matagaag pagtagad. Ug dalaygon ang Dios magabalos ug magapanalangin sa mga kaigsuonan nato nga walay pugong-pugong sa paghatag, walay pugong-pugong sa pagpaambit sa panalangin sa Ginoo ug matud pa sa ato mga kaigsuonan nga tinuod gyud Pastor Gideon kanang imuhang gisangyaw nga gikan gyud sa Biblia. Kung unsay gipugas maogi anihon, unsay gibuhat buhatan usab kita sa ingon. Dalaygon ang Dios oras na mga kaigsuonan sa akong pagpanamilit. Kaniya dili lang siguro nako kantahon usa ang lahutay kay kagabi atong miaging gabi sakita ko andire tunlan nya sakit itulon og laway nya nagampo ko nga ayuhon sa Ginoo nya samtang nagampo ko mga kaigsuonan gibutang sa Ginoo diri sa kunahuna ang akong gihimo kaniadto katong nagsakit pod ako ang tunlan nga sakit itulon og laway kanang sige rag inom og ininit nga tubig kanang dili pod kay init kay mapaso masada kanang igo rang maladok hinahinay pod taog kawa kaganina mga kaigsoon ng bisig gyud ta bisan og sigig ulan diri sa ato ang lugar bisitas pagpangandam muna nga ganina naglubo-lubo ako nagpakpak dai ko og mais dili lang kay nagpakpak yung og mais para atong ipagaling ugma para sad sa ato ang pagpangandam alang sa ato ang dakong kasaulugan diris ato ang panag-uban niya do na po'y pangutana amon to nga naghimo na lang po ko og short video para atong matagaan og pagtagad ang mga pangutana sa atong mga kaigsuonan nga niabot diris ato ang panag-uban. Si Jorlan maodyod pastor na ako'y iyaan o guyuan na Kristohanon pero bakakon kaayo o bisyoso mao ilang kinabuhi pobre kayo grabe ka active sa simbahan pero sa lawayon maowalay kaaswagan na ara sa kanal namuyo og kabungkagon na mga balay mao na nga usag yun nas kana bitawng mao ginay problema mao manay nakaulang sa panalangin gud sa Ginoo kanang mga buhat og bisyo mga pulong nga dili maayo dili bang gyud na malilong si Ginoo. Si Albert Palomar, glory to God, salamat sa pulong sa Dios Pastor Gideon, amen no, salamat kaayo sa Ginoo. Si Albert Pakatang, salamat sa pulong sa Ginoo Pastor, dalaygon ang Dios. Sa imong kiliran, pagkamutan mo, Ginoo. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsuonan. Dalang parang Mag-ambot atong pasalamatan ang Dios sa ihang mga pulog mga mensahe. Og ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kanato sa ato ang kinabuhi. Panalanginan mo sa Ginoo. Nya hinumdumi ang taong panalanginan katuragyong kapialan. Ang taong kapialan sa Dios nga tong gilagaran katong tao nga nagtuo nga nagkinabuhi sa pamaagis Ginoo. Mahitungod sa panalangin dunay pamaagi ang Dios. Dili gyud ipiyal sa Dios ang giandam niyang panalangin sa mga taong ang binuhatan kanunay lang makaangin. Magampot ta. Amahan mo nga Dios nga makagagahom, salamat Amahan. Ngay mo na usab kaming gipanalanginan karon sa imong mga pulong. Di nakakaton kami sa mga pamaagi aron kami mutubog muuswag sa among pag-alagad kanimo. And thank you Lord sa mga pagpahinumdom, pagpahimatngon og mga pasidaan nga mga sugo og mga pagtulunan nga mo karong nasabtan. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan, imo kaming gigiyahan og imo kaming gidasig. Dili lamang kutob sa pagpaminaw kundi sa pagbuhat na usab. Salamat o Dios nga imo kaming gipasabot kanunay sa mga pulong nga among nadunggan, nasabtan, nabasa sa balang kasulatan.
Sa among pagpangatulog uban ni kami, sa among pagpamahulay giyahi kami og proteksyon ni atiman na magpadala ka sa imong mga gamhanang mga anghel mo mag-atiman sa matag usa namo ka kinabuhi nga naa karon sa naglaing mga lugar dapit Ginoo sa tibok kalibutan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Ubani ako mga kaigsuonan og bantay sa imong gamhanang mga anghel aron walay bisan unsang buhat sa kaaway nga makapahilabot kaniya. Salamat Lord sa kalipay kalinaw panalangin o katagbawan nga among naangkon sa among pag-alagad kanimo. Salamat Lord sa imong pag-provide sa mga panginahanglanon diha sa among pagtukod og balay alampuanan og sa amo ang panginahanglanon sa pagsaulog diha kanimo Amahan. Karong Marso City, dalaygon ka nga Dios nga maghatag kalampusan sa mga bulaton diin lamang ikaw ang mapataas o mapasidungan. I declare blessing sa matagusa in Jesus name, amen og amen. Kininyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye bye and God bless. Good night sa tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Utang makapay mo gani mo. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan magapagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na